Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ay, pahuway nga malinahon kay itabangan ka na mo ni ay sa pag-ampo. Mao. Among iampo ang imong kalag. Undo. Nasan da? Yay. Ding. Ni aras atong palibot si Undo, yay. Kabantay ka. Do, dili man kita makakita ni mo kami sinanding. Oo. Pero Deng, iyang gipabatyag ka nato nga ani asya uban nato no? Nga nagdagkot og mga kandila aron mahimutang naunta ang iyang kalag. Bitaw. Pinaagi sa atong mga pag-ampo. Alang sa kalag ni Ondo. Mahimutang naunta siya. Iyay. Nanding. Ano ka yan? Sigang po na yung matagol. Ano ka? Iyay. Samansag ka ding ni siga man po di mong mata. Murag na ikamot nga bugnaw yan nga. May hikap sa akong buktong. Unsa? Deng! Mao sa na hinungdan nga misiga ning akong mata, deng! Gihikap ta ni Undo! Agapito. Nga nasa ka prek-prek ni mo, pre. Maura ba na hinungda? Nga nung namabdos ka? Wa man ko magmahay kay niya naman ang bunga sa akong pagpamarayag ni mo, Agapito. Ubay-ubay buhol biya sila nga. Naibong, nga nung namabdos ka, pre. Gipangutan ko nila kung kanusa tamag himo bata. Onya, unsa may tubag ni mo? Akong gitubag og secret. Maayo. Dili man pod angay nga ipanabi nato ang atong gibuhat kod. Kitarang duha na hibaw adto. Agapito. Ito na sad. Oh, baiid na sad. Unsa man? Pausap ka? Kung ganahan ka. Kanahan nga nung dili. Namanutas kwarto na. Harab-harab sa kadihada. Ganahan kong mukaon og manggang hilaw nya parisan og hanga hipon. Palit ka. Tinuod gyud ning mga magsapak no? Ambot lang. Basta kay nag-crave man kog manggang hilaw nga ituslob sa hanga hipon. Sige, mangitas ko ha. Okay. Thank you, Agapito. Kalami ato oy. Kakusog bagtik ng kiss. Sa imong ipakita ba Agapito? Manggang hilaw bay Klintoy. Ay, niligang baligya sa merkado ba yoy? Salamat bay Klintoy ha. Nangaam ko sa obre niya. Manggang hilaw, hipon. Kuno kanang mo manggang hilaw mo yang kinahanglan. O ba? Kanang hang? Oo. Buang, di ko makatuon yung bay nga. Kamao kang himong bata na. Unya unsa man. Himo ang tikag bata bay Klintoy. Aron makatuo ka nako. Kamaom ko. Sa? Himong pamblusan? Mabuang akong punano sa undi na. Ay, diya ka na oy. Palit sa kog gipanga ni ay obre bay. Ni anak ta sa bahay nanding. Nakaulit na tagay kantang ni Dagkot alang sa kalag ni Ondo. Yay. Yain po kayo gadto ta mo uli sa bahay, iyay. Ala na. Nabalik na lagi kasi imong pagkapilosopo, Deng. Ay, joke ra tong ako, ay. Lagi, ha? Oo.
Ganun lingi magkas. Payag-payag undo, ha? Nainomdom lang ko, Deng. Nga anak siya diya maglingkod sa hagdanan nga kawayan. Diya siya kibuhat niyang payag-payag. Ay, ayaw na sa gidhanduman ang nangagay na iyay. Ayaw na. Padayon ratas unahan. Katus undo, nag-una lang sa biyahe. Biyahe nga wa na ipagbalik. Mao. Ini si Chip o Jerax moingon. Kasakit sa akong buko-bukos pagsige lagigda. Unsam kini niya sa kong kilid. O, Biblia? Kinsa nagbutang og Biblia sa kong kilid? Kinsa? Tubag nimo. Aron way mga matay ning sila. Wow. Ako ni mo, heng. Obre, nanang ipapalit ni mong manggang hilaw, Dawata. Oh, wow! Ibutang din nas plato agapito. Ugasan sa din ako, ha? Unya, akong panitan. Unsa? Wa pa din na paniti? Wa pa kay... Ilabay na. Ay, unsa ilabay, oy. Magkabaan ta, anak. Pagkaon man na. Basta kay ilabay na. Dili ko mukaon, ana. Unsa? Nanuman? Nindot kay kog imagination nga inig-abot ni mo mukaon na dayon ko. Pero unsa man ako pagkaon dayon nga hugasan o panitan pa man na nimo? Ngano man taw na nimo papaniti daan stendira, oy. Suspeita. Lano? Wa man ka musulti anak panitan dayon daan. Sus, lagot haskan. Kinsay nagbutang og Biblia sa akong gihigdan. Ako, Chip. Oh, kini, si Chip o Jirax mayon. Buang ka! Nga naman ko no, Pito. Gusto lang kong mubasa kang Biblia. Wako'y panahon. Wako'y panahon basa na. Kuha na. Kaon. Ayaw kong iparihas ni mo, Pito. Natig pa karon ingon. Basa og Biblia, unya baka sasala. Noon sa muduhan ni Aubrey, na? Wa mo tingin niya pa, Rinaldo. Oo, anong demo? Gisapot, nasuko siya nako pa. Gamay ra kay hinungdan. Ay nga no lagi mo. Nagpapalit siya og manggang hilaw. Naingon man og hipon nga kanang hanghang. Nagpalit ko. Pag-abot na ako singgingnan nga nanaw. Pero ako sang hugasan unya panitan ako. Nasuko, nilak. Ningon man hinon nga ilabay ng mangga. Mau ba? Gamay rin kayong hinungdan pa. Ang iyang gusto nga mukaon dayon siya. Kao lagi siya dayon. Unya, kay wa pa may hugas, nya na pa may panit. Pwedeng hila ka. Pastilan. O niya, sa man uwa ni mo amin na? Bot lang, bisag unsaon ako pa, Bisag saog am pa. Di yun pa sorry. Suspait na. Naghilak yun. Ito pauli Diba sige dili siya magkakaon siya. Ang ipa nga, makuhaan siya sa bakulang. Unsa pa? Ana di na. Ubre. Sige na. Kaon ni manggang hilaw. No? Nasa sipon. Hangra ba kayo na? Unya. Naniguro kong daan. Naghiwa-hiwa kus mangga. Unya, naasay wa pa na ko mahiwa. Asa man imuha ana. Karon, kaon na yun. Mukaon ko. Pero ikay kaon og una, ana. Ay, unsa? Sige. Okay ko, ana. Ako'y mukaon og una, ha? Kinigiwa ang daan ang akong kanon. O, tanawa. Ayaw ko pa na imong naong ikaon ni mo.
Guban ang gunindaan ko. Kaslong, uy. Di ko mukaon na uy. Oh. Kay giasluman man ka. Sige. Kanang mukaon ka nga, bisag aslom, dili ka asluman. Kasi mo pahiyom lagi ko mayo. Kasi di ba daw, pre, uy, kay puti yung kaslong. Ingon ini na lang. Kaon og balik. Og ituslob ang mangga sa hangahipon. Okay. Sige, murag. Badanan na ako. Sige, matanaw ko. Kaon na. Ang mangga, baw. Kanon akong mangga. Sa di pa nako, kanon ni. Ituslob sa nakos hangahipon. Yan na. Wow. Wow, hipon. Kanana dayon, agapito. Okay, kaon ako. Tabang. Tubig ko na yan. Tabang. News! Paper! News! Ay, suki! Balitin ako yung paper! Unsay balita diha bayot. Balita! Ano rin ang padong ang bagyo? Ang mga tao ng palayo! Ano dili maigon sa bagyo? Karaan! Oh, grabe bitaw na iyay sa! Dili ko'y bagong balita na iyay! Unsa man ang bagoong balita yot. Na iyay! Kami man din na nandang nakadawat sa akong ganting ka sa latiri at dong nabutang sa newspaper sa lalaki nga wanted! Balato na iyay! Ay, stay. O say balato. Ha? Uy, bayot. Dili man na tinood ang balita nga imong nasahiran. Dili ka na tinood. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!